Abi ninyo guys, na ako i-share ninyo sa mga bata pa mi ba kay napo aw 12 demi kay igsuon da na po ray nabuhi kay ang duha namatay. Unsa ikalima ko sa gikan sa panganay. Katong among mga ginikanan guys, wa jud ko kakita nga magkakaon mi og lunlong dinong aghumay bitaw or mais ba nga bugas ya wa jud. Og magdungag na ay gisaksak nga saging o di gani kamote. Unsa ini kagabi mga uni og nilugaw na gihapoy saksak nga kamote or saging. Ingon anag among mga ginikanan guys, nagdaginot tungod sa kadaghanan mo. Pero amo kung ipagmamalaki ang among mga ginikanan kay bisan og imong adto ra among pagkaon, among sudan ginamos buwad tinabal madyo na kanunay manggipangkid ni in taon ni. Pero among mga ginikanan amo pang ipanghambog ma sabay hingan among ikapa si garbo among ginikanan kay bisan og ingon ana sila daghan silang napalit na juta kayutaan kay ang ila dieng pagdaginot sa among pagkaon nagtigom sila aron nga makapaeskwela sila ilang mga anak o kanang makapalit po sila og juta. Kami gipaeskwela mi pero ako wa ko kahuman kay nagminjo man kog dali pero ang ilang pangandoy unta nila na paeskwelahon ko og engineer ambot unsa nga pagka-engineer pero didto ko nahagbong sa engineer sa panapton kay mananahi man ko karon kamot anan lagi kay engineer di ay mao to iyang istorya pero napakoy idugtong di la man ako manon karon kay taas man kaadyo unsa limitado man ang atong oras dire sa Facebook. Mao nga sa susunod nga kabanata ako man i-share ninyo ning among kalisod sa una. Lisod tuod pero nakapalit sila og mga juta mga ginikanan o luoy in taon pud ang mga ginikanan mo nga naghandom nila sa ilang kabuutan sa among mga ginikanan. Nagunaw na sila sa ilang mga anak nga mabuhi o mapaeskwela nila galing kay dunay anak nga wa jud hilig mo eskwela kay giuna og ang pagminyo maora na. Og thank you for watching mga friends sa Facebook friends og hinaut unta nga matandog pud mo aning ahong gi-share ninyo. Thank you for watching.